Ano sa mo diya kasi giposing ako. Ayan na. Yo, what's up guys? Today, karong adlaw manurid sa ta kauban akong mga amigo. We traveled from Mindanilya going to Bulacan ni Alejandra. So guys, maoning view diri sa Bulacan ni Alejandra. So nakita na yung mga ubang clips. So, nara. Awo. Nara. Lagi. So dagang yung mga bulak dito. Kung musuri mo diri, actually ang entrance fee diri is 100 pesos, then walay time limit. As long as malingaw ka, suruyo nimo ang tanang lugar para masulit sad ba kana. Nara, nindot kay guys no. Grabe ka nindot to. Tanawang background ako, tanawang background nindot kay. Sa mga mag-uyab diha, bagay gani lugar ha. Nara ni sa Balamban. Oh, naadri sa Balamban, 100 ang entrance. Bagay gid sa mga mag-uyab. Tanaw mo. Indot kay bulak ko, na-enjoy gid mi kay mi diri ron. 100 na diha. Try mo. Na. Okay. Cute ba oy? Cute. 1, 2, 3, smile. 1, 2, 3. Pang remembrance mo. Naay usa ka guide diri nga grabe ka alegre mo kuha og pictures nalingaw gid kay mi niya. Ano sa mo diya kasi giposing ako. Ayan na. Yan ang gamot, opa! Opa! Guys, kung moadto mo Bulacan ni Alejandra, pangitaan ni siya. Grabe gid kay mo kuan gyud. Mao na akong YouTube Kasi channel. pangalan nimo? Vincent Ismail. Vincent Ismail, mo na siya pangitaan. Dili kay photographer. Guys, na may karon dre sa Bulacan ni Alejandra. On rin sulit kaya kung lakaw karong adlaw. Ata. Oh. 1 2 3. Oh. Grabe. Sus, karo po kita ani guys. Karo po kita inaning setup sa bulak ba, then ang landscape nindot gid kayo. So padung na mi uli. Salamat sa pagtanaw. See you sa next vlog. Bye-bye.